Sa mga pagwali ni Kristo, mga igsoon, kanunay giniyang gi-emphasize nga ang pagtuo maoy makaluwas nato. Gani natay mga sikta sa ato mga Christians nga mga sikta nga moingon gyud ang pagtuo ra gyoy makaluwas, dili relihiyon, dili gani mga buhat nato. Ang pagtuo ra gyud mo'y makaluwas. Sakto dili? Ang hinay man kay mog tubag. Sakto. Pagtuo. Mao na nga nakita mas mga apostoles nga si Kristo ang yawa nga dili nila mapapahawa. Kausa ra sultihan ni Kristo, hawa ding yawa nya. Moingon dayon sila, "Ngano man to, Lord, wa man mi kapapahawa, ikaw dali ra man imong napapahawa?" Ingon des Kristo, "Kuwang mos pagtuo." Kadto sang naglakaw sa tubig si Kristo, lakaw sa Pedro sa tubig, naunlod. Ingnan yapong Kristo, "Kuwang kas pagtuo." Kadto sang nangahadlok ang mga apostoles kay hapit na malunod ang ilang gisakyan, si Kristo natugra, niingon sa Kristo, "Asa namang inyong pagtuo? Kuwang mos pagtuo." Sa sige nilang kadungog ani, ingon sila, "Lord, pun-i ang among pagtuo, dugangi." Mao man gini ato, "Lord, give me faith, give me faith." Ana, dugangi ang akong pagtuo. Na karon, gi-emphasize ni Kristo nga bisan kuno ang atong pagtuo parihara kagamay sa lisos mustasa. Kanang lisos mustasa, gamay pa kuno na sa lisos kamatis. Kana bang normal nga lisos kamatis nga atong makit-an? Nga nakakita na mo og lisos kamatis? Oh. Sangay-sangay ra ana ang gidak-on sa lisos mustasa. Gamay na dako. Ah, sige, ato pag yung pagamyan, liso sa mansinitas. Ana. O, gamay na gyud kay na. Pero matod pa ni Kristo, basta naa kay pagtuong ingon ana, pwede nimo ingnon ang kahoy, maluka ka niya, balhin nga sa dagat, balhin ko na. Unsa may emphasis ni Kristo dinhi? Basta pagtuo gani hisgutan, way gamay, way dako. Ang question, gigamit ba nimo ang imong pagtuo? Imo bang gigamit? Kay ang pagtuo gamhanan gina basta gamiton. Nya unsa man paggamit sa pagtuo? Ah, diri ganis unang pagbasa, gareklamo sa Habakuk, "Lord, sige kog ampo nimo, ngano manoon nga wa man ko nimo luwasa, wa man ko nimo tabangi, linog manoon, kagubot, flood control, nga mga scam, PhilHealth scam, ug uban pang mga scam, hasta pas LTO sa customs, purting daghanang corruption. Sige man tamig misa dinhi sa Pilipinas, misa de Gallo pa, perting daghanang tao, misa Santo Niño, misa dito sa Nazareno, misa sa mga birhen, purting tao, magdapag mga lingkuranan, kay purting yung kuno nilang higugmaa, pero ngano maning corruption to the max man yun? Wa man minimo tabangi." Ah, ingnan des Ginoo, tubag sa Ginoo, unsa to'y tubag sa Ginoo? Awa, di ba wa gyud mo maminaw? Basin sa guwa sa to maklaro pagkabasa. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon, "Isulat ang panan-awon sa tataw kaayo diha sa mga papan aron makalikay ang makabasa niini." Ug unsa may mensahis panan-awon? Kadtong mga dautan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi kay nagtuman man sila sa Dios. So ang pagtuo day, mga igsoon, nga tinud-anay magamit nato sa pagtuman sa sugo sa Dios. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo, "Ikaw, Timoteo, tumana gyud ang tanan nga imong nakat-unan gikan nako o gikan adtong pagpandong namo sa among kamot nimo." Pasabot paminaw unsay gisugo sa Ginoo, nya tuo. Nga kanang sugua og imong tumanon, mubunga gid nagkaluwasan, kay mahimo man kang matarong, dili dautan. Ge, lingi mong tupad. Ing naunsay gisugo ros Ginoo nimo. Ing naunsay gisugo sa Ginoo nimo, lingi aba imong tupad. Ah, wa kay baw. Nya niingon dayon diri sa atong tubag sa Salmo, kung karon makadungog kamos iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Nya unsaon nimo pagkadungog sa tingog sa Ginoo og dili ka magsigig sugot siyang sugo? Kana bitang mga anak nga tapulan, kanang di gyud mo sugot sa sugo sa ginikanan, sige higyaw-yaw, di ba, magpirok-pirok lang mata, na, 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 sige lang ana, sige tutok. Unya human ana, way gibuhat, ngano man? Matud pa nila, sod pikas dunggan, lapos pikas, kay di man ganahan mo tuman. Aka mo sa dinhigod, sige kog ingon, lingkod mo sa atubangan, lingkod gyud mo sa atubangan. Pero-pero lang mata, gana. Pero-pero mata. Nangugat na yung pare, hala, ako na gyud naglakaw-lakaw diya. Tutok lang, ana. Kay di man ganahan mo tuman, di ka dungog. Kanang tao nga di ganahan mo tuman, bungol na, bungol. Ang mga tao sa Pilipinas, sige nag-ingon, ayaw na ning korupsyon, ayaw na ning korupsyon. Ah, ato mga leaders na gikas presidente hangtod sa ubos, daghan kay diha gapirok-pirok lang mata, sige na. Korupsyon lang gyapon, korupsyon. Ang mga tao porti nang lisura, ang korupsyon, hunungan na kining mga billions, millions, trillions nga inyong gipanguha, gipangawat, hunungan na ni, pero-pero lang mata. Lapos pikas dunggan, murag wa kadungog. Kaya nga naman, dili lagi magpasugo. Palit og slat, palit og slat. Hutda na ning palit atong slat. Ah, unya na lang nanay linog, nanay linog, nanay linog. Ana, inig nanay linog, hala, pangumpra gyud, pangumpra, ihatod ngadto kunos na kuanas linog. Congratulations, kay nibati mo, pero maghuwat pagitag linog. Maghuwat pagitag bagyo, maghuwat pagitag gubat. Aron mga lusno usa ta, una pa ta maghiusa. Ha? Nda. Palingkuron lang gay mo dihas bakanting lingkuranan, gahi kay mog mga o, pero-pero lang na inyong mata. Nya una nay linog, dayon mog ingon, oh, magtinabangay to kay naay linog. Ano man? Way mga pobre dihas norte, katong wa pa maglinog. Way mga balay dihang gubaon. Ha, sa Liloan ay San Vicente Ferrer Paris, 5 ka barangay, Barangay San Vicente, Santa Cruz, Lataban, sa panangusa, San Roque ug Tabla. Sa akong unom ka tuig didto, nakasuway ko sa last 2 years nga nagpatukod kog mga balay, nakaabot og 152 kabalay ang among natukod didto. Naapagi nang-apply nga magpatukod more than 300 nga wa na namo maatiman. Ang mga balay maguwang lagdutay sa ads baboy. Kung sa Liloan hitabo na dinhis Compostela, wa di ay. Unya diha dapit norte nga na sugod nga bugo ngadto Bantayan, Medellin, wa di ay. Naa, nganong wa man ta magpanon sa una, maghatod ngadto og para ato, para bongbong, para simento. Wa di dihay galisod og kaon. Ha, diri sa amo ay. Katong sa una diha, magpakaon, may hatag bugas, mag-away pa. Nganong kana ra man sila gihatagan, ilimit ra man sa namo in town. Kay wa man say kapasidad kaayo. Ah, karon nagbisita patronal ta sa ato mga kapilya. Kay pista man nato karon, kani minor nobina man ni nato sa pista nato sa Birhen sa Pilar, atong segunda patron dinhi. Ah, atong gipabisita ngadto, igsip lang karong adlaw, akong gi-cancel ang pagbisita karon kay para maka-focus tas mga misa. Ang schedule karon kay nataligam-an man ni, adto na ni ibutang sa pitsa 14 siguro sa Oktubre. Bisita mis mga kapilya, magdami og 5 ka 5 kilo rice, 5 ka sako-sako ng 5 kilo rice para sa 10 ubos. Nya manghatag sa mis mga bata. Lipay kay sila nya moingon din, pader daghan kay diring way mga bugas na. Daghan kay nako maluoy gid unta ko, pero 5 lang usa itong hatagan kay 5 ra itong makaya. Nya 5 ka 5 kilo packed rice sa kada kapilya. Nya 88 ka kapilya ang ato dinhi. I-times kuno ninyo pila ka sako atong kinahanglan. Ano na diya? Gakamada na ng ato mga sako. Moabot og mga 44. 44 man tingali. Kay 5 man. Napuo man ang usa ka sako, napuo katag 5 kilo. Ana, so sa duha ka kapilya, usa ka sako. So mga 44 ka sako atong kinahanglan. Pila na ninyo'y nakatampo dire? Wa no? Ana na'y pipila. Pero jutay ra kaayo. Ngano man, maghuwat naman sa taglinog. Gatuo man tagnaay nga ang tanan pulos gyud nindot og balay. Wa pa ko magpatuko dinhig mga balay, di pa makaya. Tan-aw nako ning atong kolektag makaya na ba? Ang ato sang giuna ang dinhi sa atong simbahan. Kanang atong kumbinto usbunonon gyud na. Pag-abot nako diri giingnan ko ni Monsignor Ilde, ayaw kay kumpiyansa ning kumbintuha kay pag-abot nako gubao na ni. Unya giingnan ko nga usbon unta wa ko kausab kay di pa makaya. Kanang beam diha, kanang bima, kanang gi, gi, gi ayom-ayom na na kay ni bigay na adtong niagi. Paglinog diha jud ko tungod sa beam galingkod. Ingon dayon ang akong committee nga mga PYCC, hala pader linog pader. Ingon dayon ko, Ginoo, kaloy itawon may. Kaya akong nahona, inigbuto ron ani, arigin ni nako dakdak. Nga tan-aw nako, mura mag ni pag after mga few seconds, wa pa man mo bigay, ni barog ko, ni barog mi, ang barag-barag itaw mi padung nga risgawas. Bay magikaw pa malusno. Nya maghuwat gid mo nga malusno na. Maghuwat ta? Kusga. Sa may buhaton. Palit og slat. Sus, kasimple ra gid ay solusyon. Slat ra gyud. Kana matud pa ni Kristo kinahanglan mahimo mong buotang sulugoon. Naa man sagoy uban nato dinhi makapalit lag slat karon sunod tuig na mo palit. Ayaw kay matud pa ni Kristo unsa iyang gingon? Ang imong sulugoon nga tua sa uma inig-abot dili ka mo ingon pahuway na. Unsa man naa na say laing sugo, tuman na sad ka. La pagtapis diha serbihi ko kay mukaon ko. Ana matud pa ni Kristo og buotan mong sulugoon igo ra gyud mong moingon dili ko angayng pasalamatan nagtuman ra ko sa mga sugo sa akong amo. Mao na dinhi sa ato wa tay announce kinsay nitabang pilay gitabang di nato hinganlan kay mga sulugoon ra tang tanan. Ato lang isulti slat pila na ka slots og ang nagtampo niini daghan. Mao na hangyoon sa nato ato mga politicians hunong na mo anang pagsigig bandilyo sa inyong mga ngan, sa inyong mga naong diha sa mga proyekto kunuhay nga nahimo. Kay dili gid na inyong kwarta, I'm sure of that. Di na inyong kwarta ang gipaablig karsada, dili na inyong kwarta ang gipahimog mga taytayan, gipahimog mga infrastructures, mga flood control, dili na inyo. Kwarta nas mga tao, ug dili angay nga ibutang dihang inyong mga naong, kay ngano man mga sulugoon ra mo. Ibutang ang naong sa inyong amo, ug kinsa may amo ani mga politicians, ang mga tao, kitang katawhan. Kita ang ilang amo, kita'y gasweldo nila pinaagi sa atong mga buhis. Kinsa man say amo nako dinhi? Kinsa man? Kusga. Ginoo, kamoy akong amo. Kamoy gasweldo namo dinhi. Mga 50 mi dinhi kabuok ang nag-alagad sa atong parokya, apil ming duha ka pari, ako og si Father Bensi akong assistant. Kamoy nagpakaon namo og di na mo muhog sa kolekta, mutuskig mis kagutom diha. Thanks be to God kay kusog kay mo muhog sa kolekta. Ato lang gining ulo-uluhan atong amo. Kinsa may naghimo ani mga projects karon so far na tanawan ang atong helipans, unom na nakabuok na natay generator nga 50 kVA worth 700,000 nya, nalimpyuhan na to ang palibot na atupan na diha ang atong kusina, nindot na kay nag-atop, himuon sa namong dining diha nya. Human ang gawas nato, na natay bag-ong gi-order nga tent, pinahimo gina nato, pinatuyo naghimo para angayan ang naong sad. Oh, worth na 600,000. Walo na kabuok tent nga dagko. Kinsa may nakapahimo ana? Ang inyong slot, ang inyong slot. Napay TV na to diri, wa mo andar ang uban. Ni andar na ba diha? Oh, mo lagi. Ang ingon ang atong IT kani sa atong mga IT do na sa ni sila pagkakuryoso, ingon ni sila nako, nganong mo andar? Ingon ni sila, ang splitter pa der tandugonon nya tuwa man gus babaw kat katunon, nganong gibutang sa gyus babaw ang splitter na taray adto katkato na nimo nang tan-aw mong tanan, mura siya nagkuan. Og diri pa lang tatos ubos tong tungonon lag bangko nya makabuot na okay tingali ay. Awas ko kay bao ana, basig kinahanglan ginang adto gyud kisami ibutang. Wa ko kay bao. Pero mo lagi na nahitabo ni tungod kay kamong among amo, kamo nga akong amo nihatag og sugo, tagaan kanamo og slot. Ninduta ang atong palibot, ang atong parokya. Yes. Palit lang mong slot, ninduton gini nato. Di na nako isuod sa akong bulsa ang inyong slot nga gihatag kay hasta ako makigkuntis ko ninyo og pinalitay slots. Naa sa ko'y akong income kay naa man ko'y stipend kada na nako dupa, naa man ko'y stipend. Ako sad nang ipalit og slot. Oh. Hilom lagi mo diya. Mao na ni ang update sa ato mga slots. Ang atong grace nga slot, God's reward and complete elation, katong atong isettle pa nga bayronon didto sa previous natong project. Ingnon ko ning atong project kay naka-apil sad mo didto paghimo atong atong kumbinto. Kay mga kuan man mo online parishioners. Ato ng project, tiwason atog bayad. So nanatay halin sa grace nga 66,179 ka slots, naapay 633,821 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 215 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong PPSC, katong para na ni sa atong mga projects dinhi, or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin niabot nag 31,781 ka slots, naapay 68,219 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ya doon na ni 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years as parish, 16,200 per challenge, 79 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong DPR or Divine Powerful Response para ni sa atong sa mga naigo sa bagyo sa linog dito sa northern part of Cebu, ang ato rong slot nga nadawat niabot nag 3,532 nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. So far, 20,000 pa ang atong na spend para didto niya. Nako, di lang sa ta makigsabayan aning porting daghanang kuan kana ganing nagpanon kay portigyong trapika gikan dinhi ngadto. Naagog ko'y kaila gahapon, nigikan sila alas 3 sa kaadlawon kuno, tinuod ba ka to? Alas 3 kaadlawon, naabot sila sa ilang destination gabii na. Lisod pa kuno kaingdan. Ako di lang sa ta kay kanang mga kabos diya naam na ako lang sa ning tigomog maayo, pero og naagi panginahanglan ato lang sang iginagmay gagmay hatag, pero ako mong tagaag accounting ani ha. Sige lang gyud mo hatag kay murag usa ka tuig ning dili mahuman ning atong pagtabang nila. Dili lang ta nang labok-labok ang ato gyud kanang gitawag og pangmatagalan. Hay may mas nindot, kanang dugay mahuman o dali rang mahuman? Pero kung linog hisgutan, hay may mas nindot, kanang dugay mahuman o dali mahuman? Kaya ba pataka mo tubag sunaha sa ako unsa may imong giistoryahan ana, pader, ana bitaw. Nya sa atong mga benches, atong mga kaning mga atong mga pledges di ay pledges, ang sa Healy Funds, kaning 6 ka Healy Funds, ang atong nadawat nga bayad 39.69% pa. Nya tag 143,000 na. Ang atong kneelers, katong 4 ka buok, wa pa man maabot pero gi-construct pa, tag 42,000 to, tag 4 ka buok, 39.29% pa ang atong nadawat nga remittance sa pledges. Nya sa mga pews nga 13 ka buok nga tag 55,000, 29.75% pa ang atong nadawat. Nya ang sa pledges sa generator, 8 man to ka tag 100,000, 19.77% pa ang atong nadawat. Nya napay 5 ka buok nga wala pay ni pledge. Unsaon man pagpalit og slot, daghan kay mangutana nako ani, ato sa ning balik-balikon. Una, igawas ron nyo sa simbahan ay daghang lamisa diha og diha pa diri sa parking areas na namaligyag slot, pamalit mo diha. 3 ka slots ang inyong palian, pwede sad all of the above. Pwede sa mo moadto sa atong opisina. Pwede ngadto sa atong mga kapilya karon nga atong gimisahan, 14 ka kapilya atong gimisahan nga nakasentro sa mga barangay, 14 ka barangay atong gimisahan karon. Unya, pwede sad inyong ipadala sa atong bank accounts. Tan-awa lang dinhi sa atong screen ang atong bank accounts, diha ipadala. Pwede sad sa atong GCash, open pang amo mga GCash karon, kaning niarasang GCash nga atong gibutang sa screen. Pwede sad kwarta padala, bisag asa, Cebuana, Palawan, M Lhuillier, RD Pawnshop, pwede na nyo ipadala. Nya ako ayaw lang kong padad-i sa Western Union kay di na nako madawat, kay gi-block nako. Kini lang sa gyapong mga ngan dinhi mo inyong padalhan. Unya, unsa may meaning sa slot, unsa may mahitabo kung mopalitag slot? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure. Sacrifice for salvation, love for the church, for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Mao na, moingon ko, kung magsige tagtabang sa atong isig katao, sa atong paagi dinhi, pinaagig slot, ang Ginoo sad magsige sag tabang nato. Iyatang tabangan nga malikay sa tanang kadaot. Pero lagi, mutuo gid ta nga kita, mga sulugoon lamang, magsige ra gitag trabaho, bahala nag masakitan o kaha mamatay. Sige lang gyud, kay sulugoon ra gid ta sa Ginoo.